No, no ibang sa Chapasuni, Chimungray, no maku sa bubuta, no kay Butyan, ula, kay do, chay, nayayin niya manches, ula, kay do yan, chay, manches, nayiniba ba yan, apang ito, chay, apang, sinisay na ila. Ôi, ta rồi này cho nó. Sini pa sa Chipawang. Ôi, Acha adiadian. ôi. Nga dana zua. Ini nga dan si kaki buah semancung layan lah. No kalay odra kaya. Ôi, No vavayan apeng aya. ôi. Mana siya inya nga dana zua. Ini. Si kakibo to ini sini pa sa Chipawang. Ôi, cumungalay man. No cumungalay sa pasunan. Udak si. O kalay. Ôi. Avavayan. Apang, ido si. Masaru.